Hi guys, maadong hapon natong tanan, hapon naman ron. Yeah. Diba tang magsigsamok og ice cream ko no bisag pagalis gapon ra gali nalakangan wa ka kag ice cream. Kaya siguro di makaubo, ubo-ubo mo gali ka. Ang daga nagbungag malbiri to wala ko anan jud hinog binghalag rose na anapod inse. Ah? Wala gani siya pagka kurot. Di, kuha na. Di lagi na mawa. Ang daga na rabdi ko an. Pink lagi ma. Nagtago magud siya na nang Parehas sa rin Hindi na mo ko kita. kulay sa To anas father oh. Father? Magmisa na to dito skuan. Ma, misa. Minsan Miyerkules Santo. Misa ka ma. Misa ka mo wahin. Tag ko ag malbirit dito ah. Videohan. Namuwak naman dahil ha. Nay. Munay. Aron pa ko kakuan daning malbiri harabing bunga ang dagana. Miagi di maningan eh. Uy. Nan sala magkurente. Naadto gahapon? Nga. Iuban ko. Nasa dyan para kung siya. Na, dako ang Kailangan ko ng kalkyo. biranan. Bisag din na may kalkyo, bisag kuha na. Ay mo nang dali na kumputon. Hindi pila ra magkakiluwat. Kuan ra. Diyan kayo mo tumuto na ako dito nag-reading. Ning puwint ng pag-eat. Bis 1946 lang number dito. Diyan pagtanaw ni Bibig o sa pening 8 naman. Yung ko nga. Bukuan to, bis 97. Bukuan dyan naman to i-apil ng puwint 8. Kasunod na po to reading. Basta 97 ra. Naitot mo to. Naitot to sa tayo gapon. Mga lagi kayo nito tayo, natin nga, mas kayo 108 ko, no? Diyan, tanawa, ang gireading. Og 108 pila man mabayad. 1-2. 96 na siguro. Karoon 1-1. Bawasan 132 kay, kuan man. Naarakan siya man mo 11 kiluwat. Dara guys. So, insi ah. Bantaji, laman nindo ng kuan, pag-reading. Yar, minuga. Mabalik katilaw diha. Hala. Ay guys, daday Miss Lixian sa Ukrahan da. Giisib ng nanay na hinlo na, gihinluan pa rin atimita. Idang gibutang ang nanay ingani kay og maadlaw makwas init. Aman mo gibutag imong sedan per chicken. Misa. Kan untos iring ha. Nan. Ang dari, wa dis na kabantay dari. Ano? Ma. Di ah. Nabuhi nagmalbiri guys na. Ang giusok. Nabuhi. Dali ra jud ko pa kuanan ba. Ito ni Vicky, anig kuan di man ni kaila danig insan eh. Nganong nagkuan mo kas kalsada? Nga may mga sakyanan. Awat na ko nino. Upalit ra tag sedan. Uban ko. Nga nagpumuusan. Human na ra ba kag ligo? Unsa ka ni siya? Pumo. Hala. Nagdukot mo. Maji namatay, puro nabuhig ang gipangtanom nga malbiri. Salamat sa Ginoo kay nangabuhi. Para bang gitang tag malbiri. Haman. Sang Na okra man gud ni kani.
Was na na ka. Pangbubuan pa din na. Ag tubo guys. Oh, ay lara man jagway mga on. Unsay tawag sa inyo dani guys. Kani amo akay tubo. Kani tamis na dini kadyo. Ilan kadyo porma. Bimbo. Bimbo Tagalog. Agay. Hala. Mama, Unsa? nakuon. Na pangunaw dito katira ba na nanay tenek lakaw. Lakaw na. Nakuon ako. Na lagi na tenek kunawi na dito. Hawa rani. Mawa og imong hunawan. Kari mo pa'y pagturok. Lami si jagunahan kay humok. Tambok ag kuanda ni. Mga tanom. Hapon na din na magdagandagan. Ice cream okra. Hapon na dagandagan. Mga tog nag mga buwak. Bye. Matong di ang buwak. Tog magalit ng tao, buwak na ba? Ano mga buwak nagkuhan dia. Aoy, tas tatay tayo sud na. Isap suku ra banas kurente. Wa na namatay nagbuwak. Suko ang tatay gapos kurente kay nagjamag nagreading na mao. Darag ko ang nanay taong. Nagko lagi ning uno ding belang huya. Mas lain di basta na kanina. Gis ah, Anak. kusog. Arong kuno nay? Na-slide kuno ka? Naundak im kunot? Naundak im kunot? Nalagi ni kamuti. Ayoko ano. Kamuti na. Kaya bunuhan ni nay? Kanipod ma. Ninag ka na kag pitsay. Dili sa ko. Bako ma. Dilian sa nagpitsay guys. Ug pwede na ba itanom sa kaang. Nara. Sunod magkabing nanay. Naisin ha. Makuha na ni Mutil. Allah. Harang naghana dito. Ibuloy. Bubo ano ma? Bubuan. Naghana nagpitsay guys. Kari. Taong dahil ni guys. Dahil sili. Okay ba? Naghagding aglamok liksi pag operasyon na ato ko. Nakaw na. Hala, gipang kaon man is kanding. Inuok ko. Sada. Na. Wala oo. Wa na. Nakuha na. Nagdilaman, daghana raman po. Kanang dakan. Okay ba? Kapit na ni itanom. Sunod, si Mana, itanom na ni Nas. Ikaang ni nang uban. Muda ko ni ma. Mudak ay, hilabti. Hapon na did guys na.
Okay, bye. Diyan maura niya mong vlog day guys. Salamat sa inyong pagtanaw. O God bless na itong tanan. Salamat sa may sawang pag-suporta. Bye, guys.